Good morning guys! Happy Sunday to everyone! Today is Sunday. Sana tuloy-tuloy na ang ating pagbablog nang wala ng halong katapuanan. So, di may salin lagi daris ang gibon-bon gahapon na wa. Habit naman dyan ni Jama entonces. Uy, nag-decompose naman nagsugod. Kaning sa kabuk dani, kaning bubintaha. Ang lutuon kay so pamahon ni Dalton. Kanang sagulan na gitlog. Diya. Parang isagol yan nandiya ang tak ang marpapancake. Daghan man ni basig sakop na ni isang paniudto usa ra gud ka buok saging dako ang uri saging nga pud. Isa ka saging ug usa ka buok itlog. Mao ni hanggid meken. Madyo kanya kay na sterilidad to kay dara mas steril na to gabi. To ang duwa sila. Iyo man nagluto daghan pa koy buhatan mamubo ako kay wa mabubuig ang mga utan gabi Kagabian malagi may kay nag-fire pa man hapit naman ko gikan sa dagat. Ako rin mabubo, di ko kanaglain mabubos ang tanim kay ditsuon og ana nga mabuho. Sayang gang yung bukhambuk ha ganun yung inanadulog ako mabubo. Kay matingan mo ko na rin nagtapiig naman kay kuan pa man di pa man jud ingog arang kakusgan ilang punuan kay gamay pa man. Ano ba nagtakilid naman ni kanang nagbubo bitaw yung ditsura pagzaro kundoy nagbubo dis na yung gisugo. Pag tanaw no, nagkitakilid naman ni ang mga tawon. So guys, harap si pinisinundog. Sa kananay naman to'y kalimut ko nga sa page basta kay inahan po to dyan nga nasday ng toddler. Sangke na po sang ilo. Ano ra? Bintaha dud guys nga na may abura rin kay di na beto ko magtutuwad. Gusto lagi ta ko arap ito tamugod para tos kusina dud. Gusto ko mo palit og electric stove pero way kapistuhan. Arang kapiit. Wala maantos dun may dari haling-haling. Ako okay ra ba ng pukungani, wa man may problema kay namidaghang kahoy dari. Pero lami ang paghaling kay wala patag na humot-humot bitaw pang antod. Gahapon gani katong nagluto ko ba? Oo ko nali ko pagkaman. Gina na. Antod-antod jud pud. Humot-humot nga baho-baho. Gasindahan ko gluto guys, gasindahan po ko pamubo. Gada may buwad. Goodbye hid ra dyan na. Paborito na nga buwad. Goodbye hid. Prito ko kay lami man ikaw buwad no basta bandag sa jo pero tapa meron toy salin nga sinugbang isda tapa gani humba nga nangka ang gisud sa ref man. Ja, yung palit pus undoy og humba nga baboy. Weird. Grabe jaga mang kalat guys. Pasensya na jud mo na imo vlog puro man kalat, di din maapas. Kaya daghan ko ba content pa ko sa itbe. Edit pa ko. Magpakaon tanan kay man sa bata ako ra man sa bata kay di mo na isalig sa lain bisan asit intindan ni. Hindi katintin og mga pusi-puson. May ja ko bata di jud na isalig sa lain dalton kay naglo ko. Pabudsan ay buot kinabuhi ba sa bata. Noy, atong kalaban na. Di na isalig. Aray isalig dalton dyan mga ijaan dyan. Anong kaibaw ko nga mahal po nila dalton ba? Huwag laing tao dyan mga gluko. Ano nang bahala nang pagubot. Hindi dyan maapas bisa unsaan. Ano lagi pang jag-jag na dyan duwaan dari. Kumuo naman si Dagod manguan. Mag-jag-jag ko din sila nas duwaan. Diyan na yung mga kuan-kuan ngigmay. May itak rabat dyan ilabay kay ulipihan. Mangulipid dyan mga gamit ug ilabay masuko. Ngani ka na maingani mo isod. Makit lang ganyan sa atos isurahan. Mahilak. Gubot na pidmi. Nja, naingani, mawa ni. Sinujo. Kaya ka ni may dyan ganahan. Nang na. Tigo mo, aga mo mga kuandari. Uban-uban dari puro basura. Kay, po ni mga bata nga naiduhan, di man mo duwas-duwaan. Ato mas basura. Ganahan magduduwas mga basura. Oh, mag-andam pa kong isuot sa duha. Kaya nang lakaw man sila. Tapos karsada nagpainit. Mag-andam kong isuot sa duha. Mag-andam pa kong baw nila. Ito, paniod to. Kung Domingo, busy dyan ko guys. Man nakasagaras Domingo, di dyan ko makablog. Okay. Busy ko ka dyan. Napay ang mga tanan, mga paatimanan. Magluto pa ko pumahaw. Kay kamera mag-Domingo. May magluto lain. Unas tintin. Kaya naman ko masugo. Dahil pagkuansa. Nga na. Sa kaning kabinet na Kini,
Ham nagibatangan og laklak. Karaan. Ini. Ham nagibatangan og laklak ganan. Kaya boss, dyan nga mo ito yung laklak. Ija pong giguba. Mano. Wala ko kakuwag isa yung bangil dari. Amo na mga briga na. Amo na rin gubuta ka dyan. Ini guys, wala ni mga sulod. Haron nang ipang butang dari kayo. Ang ipang sulis dyang duwaan nga gagmay. Hindi pa ni dyan maduwaan ba. Gagubot-gubuton lagi nila undoy. Duwaan. Kung saan atrapo dari undoy kay. Dyan mang tungtungan. Musaka naman nilo sa kiki. Daday ko daghang propanol dari guys, 2025 pa nimo expire. Gracias Ginoo na jud na ni magamit. So, kisa tong nay resita ra within alis siya ra siguro ug kanang mga daong malungsod kanang maka-pick up dari sa bahay. Propanol nga 10 mg mineral ko ano sa maintenance ni siya sa nay mga hyperthyroid. Jaka tong nay mga palpitation. So, kinsa tong ganahan pick up lang man ni sa bahay kay hindi ko makahatod wa kana kay bawo na mo sa kentang. So, kinsa tong ganahan na ni pick up lang man mahal ra ba ni buok. Nagpalit mong kong daghan dani kay mao manig buros pa man siguro ko dani nga tayo. 2025 pa man expire. Next year pa. Mas kasing kaya rapas pa sa mga heartbeat sa una. Moabot ko 120. Pero og 100 na ko na to okay ra kay og buros ko no. Pastas man daw pag imong heartbeat pero maabot man jud 120. Di naman jud normal. Tinga naman jud ube. Ano man ka? Mao to nga nagpa-blood test na mi. Timing pud nga dai nahikaba na dari nga kananay bukol, mao to nga nagpa-blood test na dato nahibaw-an nga naday koy hyperthyroid. Diya na pa jul so doble nga. Kung may kag hyperthyroid mao nagka ng toxic, nga kadabit ang wasday bukol, pero magkikig musigag mata mao na katong kombinasyon to kay napa koy hyperthyroid na pa jud koy bukol with nodule pa dyan. Pero basta sa Ginoo karon wala ko nag-inom na to kay hypo naman po ko kay itangtang na lamang ang thyroid kay marami to solusyon kay naa may nodule nga suspicious silang tanaw jud cancer ba natunggi tangtang na lamang tanan kay daghan magyapon si pangutana gud na sila kasabot ba ngano kunong pa jing gipatangtang ang kanang thyroid tanaw lifetime na kuno kang maintenance ginaan ko nila so marang pa ba kaning dalton marang pa kanidang keeping na no mao na nga mao dutoy rason kay mas okay pag mag lifetime maintenance kaysa sa matay dali kay og cancer patay man sa kadali. Ano kay mag maintenance na naman. Ari upod siguro matay ka. Cancer makabatay mag cancer o may tambal. Mabuhi pa ka pila ka buwan ug nakay kwarta. Pero wa kay kwarta. Hindi ka mabuhi. Mo na ikimo-kimo. T-shirt na nas dalton. T-shirt rami. Ano wala ko ipamasahe. Ano ko masahe? Pero sa buti. Luoy man kus dalton di ko ganahan si dalton mag t-shirt ra ato simbahan gusto ko kanang polo jud ba murag ulit tawo. Ano Ay, magpulo. magkuan rami guys, magpabili. Kuan rami, family shirt. Kani. Kay kuan. Di na pagkatansa. Gaho ata naman sa mga aba. Yan, nagpalit mo ko ni Shopee. Munta na magpila ni. Lang nabayaran na ni 700 kapin. Apil naman pag shipping. Kanila yung suot. Magpamili ko ano na kaya picture ni. Kari ka umili. Humot lagi ka adyo. Ano sa nagisabon na ni? Muta. Humot adyo. Graw daw ni. Bong. Tintin man naglabaran ni. Mga pangitaan na naman is iparis. Surtan na dalton kay. Hilak na gikutas sa maroon. Asiti na. Sila ito i-short niyo. Asiti na? Untok? Okay na to. Magpagkaan sa akong dalton. Hi guys! Mamahaw ta guys! Mamahaw na ta! Larag batang laga na uli na. Mamahaw na kuno si Jakay. Masimbara ba mi?
Okay. Lami ba? Ay, may banana. Good na. Imong paborito. Ug eggs. Yummy, yummy. Yummy, yummy.